May ngudto naman sa inyong tanan dinha mga kaigsunan, mga kaigalaan sa Davao City Jail. Kamusta na po among tanan dinha o akong uh, nga sa gihapon. Uh, ligtas kita o layo kita sa kakuyaw sa pandemic. Uh, ato lang uh, kanunay i, uh, i pahinumdum sa ato tanan nga ang atong kaluwasan, ang atong safety uh, di lang na sa ato pagpaningkamot kundi gikan kini sa Ginoo gasa kini sa Ginoo so maglikay uh, kita mag kita pero mangampo kita kanunay kay Ginoo ra gyud kegawasan kanato og uh, kagawasan na uh, di kita yan ining pandemic nato Padayon kita niningal uto sa atong series sa uh, The Influential Life o ang kinabuhi nga naka hatag o impact or influence sa uban. O ato ka gikuha sa 1 Corinto 13 na doon mga virtues o mga maayong mga butang na mulungtad mo ng pagtuo, pagigugma o paglaong. O nini nga udto ang atong pagatunan mo ang genuine faith na ang atong pagtuo nga genuine makahatag ng influensya sa uban. Dili lang sa atong pamilya, kundi sa ubang mga kaigsunan o sa ubang mga tao. Uh, unsa man nga pagtuong uh, gitawag na gitawag nato na uh, genuine sa, usaka kristuhanon Ang ginoo, wala nagatanaw ka na ito na magi, matinumanon kita sa atong mga rituales atong religion, kundi matinumanon kita sa atong relasyon sa iya, pinagi sa pagtuo. Uh, ang pagtuo mo na makalipay sa ginoo. Kung atong basahon sa Hebruhanon 11, versikulo 6, ang tao mawalay pagtuo, dili gayon makapalipay sa Diyos. Tungod kay si Bisan Kinsa na muduol sa Diyos, kinahanglang mutuong na adunay Diyos o mutuo usap na siya. Ang mutabang uganti, ang muhatag uganti na sa mga nagapangita kaniya. Adunay pagpahimagno din nga kung wala kita ng pagtoo, pagtuo, di kita makapalipay sa Dios, o di po kita makaangkon sa ganti. Ang tinuod nga may tinuwin nga pagtuo sa ginoo, makapalipay siya sa Dios, unya, makabatun pag siya o ganti. O kini nga pagtuo mapasa gyud eh sa uban kay kini basta tinuod no dili piki dili ma dili ma pa, ang tinuod nga mga butang dili madunot dayon ang tinuod nga mga butang mo ni mo tud mo lung, mulung mulungtad mo ang tud no mulungtad o mo di diba? mga minik nga mga butang di ginamuhang tud mapiki pero kung dunay tinuod nga pagtuo muhangtod na niya makaipikto po sa uban. Parema ni Timoteo. Si Timoteo, ikatulo na nga henerasyon sa pagtuo kay ang una, ang iyang lula nga si Luida. Unya, ang pagtuo ni Luida na pasa sa iyang anak na si Eunice. Unya, si Eunice mo nang nagtudo sa anak na si Timoteo. So, natuntangan yung ana ang atong pagtuo na makatakod kita sa sunod na ito ng mga henerasyon. Di matamod na ni Kalibutana, may panahon mga mo taliwanta ni Kalibutana, pero ang pagtuo sa Diyos, ang may balita, ang may ibanghilyo, ang kamatuuran na tunta na naging bahin ikaw o ako, na kini, maka impact maka influensya sa upan. Kay kita, influensya naman po sa pagkamatinuan nun sa mga tao sa miyagi, di ba? di man makaabot ang may balita ka na nato kung way faithful na mga misyonero, mga tao sa unang gigamit, hantun nga nakabot ang pulong sa ginoo sa atong panahon. So, nini nga, uh, panguna-una sa genuine faith, tinuod o sa so, maning digdung, dum, digdung ng pagtuo or tinuod ng pagtuo. um, uh, dunay upat ka mga kaugalian or karakteristik o unsa ba ni, uh, mga upat ka hulagway ni ining uh, unsa man ang unsa may hulagway ang genuine faith so ato ning usa usahon uh, aduna tay pito ka mga hulagway nga ato ma sinati describe ma describe hulagway nato sa genuine faith ang una mo ang ang genuine faith mo nang pagtuo sa mga butang wa na tumakita. Magtuo kita bisan wa na to nakiti. Pagtuo nga di nga dili na to bisan wala na to nakita. Diya sa hibruhanon unsi unsi ah unsi uno. ang pag basa nato may pagtuo kita kun hugot ang atong pagsalig nga madawat nato ang atong mga gilauman ug bisan wala pa nato makita ang mga gisaad sa Dios na siguro nato nga madawat gayud nato kini ang pagtuo nga hugot na mo na genuine hugot tinud anay nga pagtuo naa ang pagsalig nga madawat bisan wa paniya nakitaan ang butang dinhi sa kalibutan karon atong mabatian uh, atong uh, sinati na nga na atay mga amigo na mga bisan kita man sa mo niya atong prinsipyo na di kakita, di ah, kung di, di na ko ka kita di ko mo to kung di, na ko makita di ko mo So to see is to believe, Mauna ang prinsipyo sa kalibutan. Pero sa Ginoo, kun na tay hugot na pagtuo, to believe is to see. Baliktan. Ang nagtuo magkakita. Mao ni ni Kristo sa kay Tomas samtang nagadua-duwa si Tomas nga, "Agawas kong di ko makahikap sa iyang samad, sa iyang kamut sa iyang kilid, di ko motuo." Sumiyaabot so, siguro ni Kristo gipakita yung pag gipakita niya yung yung kilit yung samad miluhod si Tomas akong ginoo akong Diyos. unsa so, may gingon ni Ginoong Kristo ingon ni Ginoong Kristo bulahan ikaw Tomas kay nakakita ka pero mas bulahan ang mga wala nakakita pero mituo so mao ni ang pagtuo nga uh, hugot genuine mituo bisan wala siya makakita hmm. Ang ikaduha, um, mao ang pagsunod bisan dili kita nakasabot. Nag-obey, nagsunod kita bisan buwa na na nasabtan. Ang atong mga <clears throat> makitaan din nga kananglitan si Noe ug si Abraham. Ang kinabuhi ni Noe, Moni, Ibrahim noon 11, versikulo tungod sa pagtuo naminaw si Noe sa pagpahimagno sa Dios kaniya. May tungod sa mga may tabo, bisan wala pa niya kini Busa nagbuhat siya o arka, aron maluwas siya o ang iyang pamilya. O tungod sa pagtuo ni Noe na pamatudaan nga na ang tibu katawhan apan siya giisip sa Dios nga matarong. Si Noe sa gingnan sa sa ginoong ang dunay anaw, dunay lunop. Lunop, I mean. ah uh, dunay lunop. Ang mga tao sa una, sa panahon ni Noe, wag yun kakita guwan. Wapod kakita silang uh, nailunop. Hmm. Pirmo ni gingon sa ginoong ila sa ilang, sa iyahang, mag-imog ang kay pagahukman ko kini kalibutan sa usa ka dunot siguro si Noe nagunahuna na kung sa man ang dunot mutana sa si Ginoo ang sa man ang dunot mao ni eh, nga ang kalibutan malubog sa tubig why bisa malubog sa tubig nga unahuna sur niya nga sa o man ang Ginoo nga ang tubig sa dagat musaka daghan siya kaayo mga pangunahon na siguro labi na kinya mga kabataan si Shem si Jan si Hamo si Japet kay nga sa tay nga nung gihimo kag ka? na ay lunok nya unsa man ang lunok tay nga kay mo butang da kung uwan nya mo medubog nya sa unsa man ang uwan tay so pa may uwan sa una ang panahon sa panahon mabuhi ma ang tanong tungod kay na iyamo pero way way uwan gikan sa gikan sa panganod nila binagyod ang mga silingan. Nga no so manin mong gihimo. So gihimo ko nga arka. Kaya pag sa ginawawin ng kalibutan, kundi mo maginulsul hukman kini. May dako nga lunok na may tabo. Mga matay mga tao kung di maginulsol sa ginoo o di mo damo kung sakay ni ining arka. So, unsa man ni si among Silingan ni si Noe. Nalisuan ni si pangisip kay daas tuktok sabun, sabukin. sa layo pila ka libo pa kami lang gat gatos mo tuwa pang dagat ganon na ang kadini gahimo arka so kana ng mga pagyaguta mga pag imaraot uh, siguro na gian ni Noe di makasabot si Noe di pun masabtan sa mga tao pero sigilang gisang himo no uh, sa sinto bainti katuig nagsigi sa gwali sa mga tao inulso inulsol ka kay hukman kini atong kalibutan sa luno wa ginamati niya gawas sa iyang pamilya si Sim si Ham o si Japet ug ilang mga asawa walo ra yun na luwas mga igsoon mga kaigalaan kaning atong mga wali dili ni popular kung magisgod gani kita na nay hukom na ay mubalik si Kristo, hukuman kini kalibutan dili man nindot pamatian ng mga wali di na pa nindot nga nga ang ang gusto mong pamatian sa mga tao nga gigugma sila sa Diyos nga panalanginan sila sa Diyos nga makaangkon sila daghang panalangin sa Diyos sa kwarta sa ilang mayong panglawason, mga blessing gusto pamatian sa tao na pero pagukom mga tao di mamati so maning manugwali muro wala na tay uh, wa, na pagi na tungo matian mao na negative lang yun pero hmm. pero sa panahon ni Noe isa magbago kay gitu gitu man yung ginoo masiwan niyan masabtan niya ang ikaduhan na nga pananglitan si Abraham si Abraham si tinta isingko anyos gingnan sa ginoo nga gawas ka sa si imong sa Ur, sa Kaldis. Morning, Iraq Ang unang panganan na Babylon. O diha ang diha si Abraham nagdako hangtod nga gingnan sa si Ginoo nga gawas ka sa si imong syudad kay mangadto ka sa lugar nga adto ka mamuyo padaghanon ko dag sanay mong kaliwat si Abraham si tinta anyos way anak Oke? Okay. Yang gibalin yang pangalan nga gikan Abraham Abraham gikan Abraham ang kaulugan na, na tatay sa multitudes tatay sa libu-libu ka mga tao. Yeah, siguro kung pangutan unsi sa mga tao sa mga pangalan bay, Abraham. Uy, dengan di anak kay amahan mo ka mga, mga, bata. Pinamay anak wajahmu wa pa anak si tinta isinggo siguro mo lurat ang mata sa mga uban nga ni Abraham ni yung nga tatay sa kanya ni mama anak pero wa masabdi ni Abraham di nila di niya natugkad mituman gisa Namutos motosya gidanya tanda ng kaptangan madanya biya niya yung yung lugar para mo ato sa ciudad nga gitudlok sa ginoo kaniya wa si kabalugasa sa si paingon ang ginoo lang ngingon ingon sa iya na lakat ka kung di ingnan si ginoo unsa man nay mapa wa, basta sundan sundon ni mo ko hmm. asa man ning lugar basta sundon lang kada ko way detalye way way sa way mapa ga sunod lang gyud siya sa pulong sa Ginoo na dili kayo detalye tungod kay nagatuman siya sa Dios nagtuo siya sa Diyos o na bisan o wa siya makasapot. Kaning pagsunod na ito, nag-involve din yung risgo. Musunod ka sa ginoo, nag risgo. Kung musunod ka sa kabubuton sa ginoo, naging mga butang na diin mo kitan sa unahan. Pero kung imo masigurado, ngamuni ang kabubuton sa ginoo, bisan o dili na ay mga dili niya mo nakita ang pagtuo mo'y ma magdala niya mo dito kung na, kay -ti na ang tiunay na pagtuo mo hmm. so, na ang ginoy na ay tiunay na pagtuo. Sa una sa nag-resign ko sa trabaho niya may mag ma una, nga magpastor ko. Maugin na'y unang nga dako nga murag nagbabag ka na ako nga di kong sunod sa ginoo sa iyong pagtawag na ako magpastor kay akong una-una nga ginuo ko na ako'y pamilya saan man akong pamilya na ako'y mga anak makapaiskwila ka ako sa mga anak Maka, makahatag ako kahako nila o may mga edukasyon kay kung magalagad ko ni mo di naman ko kining akong sweldo ko di naman ni ma di man ka mag na parehan mong sweldo hmm? kung kay uh, nag-alagad ka na sa Ginoo pareha po ni yun misis pero mauna kung ay pagtuo musunod lang kita bisan na tedi masabta ng asa ta paingon so wako ko mag uh, laong uh, dalong ko diri sa Singapore um, ang ginuo uh, nag nag matimanon gyud kay mao na gingon sa Ginoo sa unang Samuel kapitulo 2 bersikulo 31 32 nga kinsa ang nag-honor sa Dios i-honor usab sa Dios kung i-honor na to siya sundo na to siya no? kung sa military pa obey without question daghan man mga pangutana, pamutana pero tungod lang yun sa atong pagtuo sa Dios nga Dios dili makasayo. Tinuod siya siya may saan. di, di, di na tumatugka yang saan kay di na pero sundon lang yapo na to siya. Hmm. Ma, may historia maning kining obedience without understanding sa duha kasulugoon. Kining kining uh, hari nangita siya og okay, kinsay na sulugoon nga iyang uh, usaka usa ka sulugoon nga iyang iyang imo nga assistant ba so daghan nga apply hantud na nga duha na ni e bilin niya ingon nga hari nga pareha man mo maayong nga sulugoon, pero usa ra may kung kuwaon tagaan ta mo usa ka test usa ka pagtila usa ka test ba diha sa likod sa palasyo na atabay din ha. Unya, kuan na hawasa ang tubig ang kuan ba limasi ang limasi ang ang tubig da sa tabay na may balde okay na balde dito tagsa balde okay and then uh, kada limas ninyo isod ninyo sa dito ninyo huwad sa basket ang tubig so <coughs> natu sila sa likod sugo na sila glimas nagsige na sila pangutana nga ano man ang hari nga Palimasun ta din sa sa tubig sa tabay niya dito mas sa basket ibutang ang tubig sige na sila guna una nga sa so maning atong gihimo mura pulos o mga binuang ni oh uh, na sa tunga-tunga ang usa naging sa ngawa maning klaro eh, ay Nah, ngatong gi mo din mo mingi pulos mingi mo sa nga bai ano surinder dia, diha kay di mo man iksugo sa hari klaro man iyon sa hari nga kun iniglimas mo sa tubig adto ibuwad sa basket sige lang padayon nanta adi ah, din ako, surrender mo sa ang, usa. ang usa lagi nag padayon hangtod sa katapusan yang uh, balde pag niya sa basket may mitagiktik nga tup. pagtanaw niya dito kay sing sing mga diamond. Dito niya nasabdan nga, ah, maude ni ang kaalam sa hari. Gusto niya nga, mahag na as kaya niya ang sing sing niya. Butang sa basket, para po ang basket, ah, ang sing sing, di ma kwan, masaw sa basket. Kana bang, kung dunay ay sugo ang ginoon ka na ito, ang ginoon na di na tumatugkad ang iyang kaalam, di man na tumatugad. ang iyang pangununa, sobra man sa itong ang iyang pamaagi, sobra man sa atong pamaagi. Ang tinuod o tiunay nga pagtuo na kasunod, bisan di na tumasabdan. May um, uh, mao ang pagpadayon bisan o ang atong dalamhan, atong feelings, di gusto. No? Kana yung mo padayon ba? Kana mo mo kita ba? Kana bang persigido? No? Ang usang tinuray nga pagtuo, persigido, bisan o ang atong gibati, mo no? di taganahan. Kung mauni ang gitudlo sa ginoo, mauni ang gisulti sa ginoo, persigido kita nga himuo na to na sundo na to na bisan og atong atong gibati uh, sa nga dili dili pa uh, nato gibati nga kana pag ma maayo himuon na ang maayo bisan kung sa panahon nga di ba kita ganahan mo himu himo anak ato pero kay tungod maayo man himo na to di ba para sa inyo din sa sulod na may mga rules and regulation unsay tama unsay mali kay ba mga unsay tama unsay mali sundo ni mo ni ni ang palisi mau ni ang ang balaod kanang usay di taganahan mo himo pero tumod kay may tama sundo na to ang tinuod nga pagtuo gahatag og benefit of the doubt sa Ginoo nga murag di ko ganahan mo himo ni Ginoo pero ikaw may tama ako may mali Kung tama ang gyud god is always good god is always right right man pirmi sundon so, ko ni bisan di nako ko na tama sa may halimbawa na na uh, sa pulong sa Ginoo si Moises okay si Moises ingon diha sa Ibruhanon kapitulo seti. ano 27 Ug tungod sa pagtuo, mibiya si Moises sa Egypto. Ug wala siya mahadlok sa kasuko sa hari kaniya. Giantos niya ang kalisod nga iyang nasinati sinati. Ug wala gayod siya mubalik didto tungod kay Samara nga nakita niya ang dili makita nga Diyos. Kinibang ulo nga giantos giantos niya ang kalisod. Muna nga gi, gi nagpersever gyud siya nag-giantos gyud niya tungod kay nakita niya ang dili makita ing kanya nakita niya ang dili makita nga Dios Mone ang pagtuo makakita ka sa dili makita sa ordinaryo nga pagtan-aw. Ang ang gihimo ni Moses nga nga gaantos siya tungod kay nadasig siya kay may nakita siya. Nakita niya ang dili makita nga Dios. So kung dili kita naka na kung wala kita pagtuo ngayon eh, mo nani, nganong mo antos man kita, di ba? Kung wala kita nakita sa unahan nga mauni ang akong Diyos, parehan ni Moses, why makadasig na ito nga antuso na ito ni? Eh. Ang tinuod nga, nga pagtuo, mo antos mo persevere yun, mo persist yun. Di ba mo surrender dahil kay ang paghimog maayo dili kanunay nga uh, ganahan kita pero kay mauna kabubuton sa Ginoo ato himuon himoon so unsa may gingon sa Ibloanon unsi uno di ba bisan wala pa nato nakita ang mga isaan sa Dios na siguro nato mamadawat gyud nato kini mao ni nga uh, nagpuersige kita nga ato kining himoon di ba hmm. unya ang uh, ang ika kwan ini ika upat dinhi kita magtapos para ni aning ni aning atong pagtuon karong nga udto atong ni padayat padayon sa sunod nga adlaw ang naibiling nga tulo ang hulagway sa tinuod nga pagtuo ti unay nga pagtuo mao nga ato kining verbalize kana bang ato kining articulate kana bang tuning gisulti tuning gi gi um gi okay? gi verbalize na to pag gisulti na to ni nga kini nga saan tinuod okay atong isulti ni kay kini nga saan tinuod nga gigan sa Ginoo hmm. so ang usa ka tinuod nga pagtuo sa Dios dakuan niyang pagsalig sa object sa pagtuo. Nung duman nato nga itong pagtuo, dili kay kusog akong pagtuo, kundi tinuod ang akong ituuan. unsa sa may mahimo, kung sige kita tuo, pagtuo kita nga, kining medisina nga akong gi, gitumar, maayog ko pero sa iyo yup nga medisina. Dili ang itong pagtuo may salbar kundi ang object kinsa nga itong unsang unsa nga itong Ang ginuong nga itong gituan ng promisa, huwag ganyang yung promisa, di yun mapakyas. Muna nga ato kining i-verbalize. Muna nga ato nang i-claim na ito. Hmm? Ah, sa, pala, sa kinabuhi ni Jose, diya sa Hebrohanon 11, versikulo 22, Mao ning halimbawa nga maingon ato nga gisulti ni Jose ang iyang pagtuo tungod sa pagtuo miingon si Jose sa hapit na siya mamatay miingon siya hapit siya mamatay nang mga Israelinhon mubiya sa Ehipto ug nanugon siya na dadu nila ang iyang mga bukog kun mubiya na sila sa hapit na mamatay si Jose na sulti siya na dadagyo ning akong bukog ha ining mo kay -bu mo balik ka mo sa atong yutang na sa akin na namatay na sa Ehipto ingon so nga nanugon siya nga, dadun niya akong bukog. Gisulti na niya, kaya may pagtuo siya, sa saad sa ginoo, na mubalik o makabalik ang mga hudiyo sa promised land. Kaya nga naman, napasiguro si Jose nga, di yun niya akong bukog magpabilin din eh. Tuan ni sa, dadun ni oh, sa sa, Israel, sa, sa Judah. Pila mang katuig, Usa ni nita po. 400 ka tuig. Namatay si Jose, nagpabilin pa sila 400 katuig. Hangton ni abot si Moises. 400 katuig. Natuman yun, naitabok yun ang pagtuo ni Jose. Hmm. So, doon nagkikumpiyansa si Jose na ang gisaad sa ginoo matuman yun. Ngayon sa numeros 23, bisikulo 19, ang Diyos nato, di pa rin tao na mamakak. Kung sa iyong gisaad, tumano niya. Kung sa iyong gisulti, may tabo gina. na. Hmm. Sa Hebrewanon 11, versikulo 3, tungod sa pagtuo na sayra nato ito na ang kalibutan, gibug na pinanggi sa pagsulti sa Diyos. Kung sa gisulti sa Diyos, may tabo yun na. Hmm. Unya, diha yeah, sa Salmo 33, versikulo 9. Nindot ting isulti po din niya sa nagsulat nga ngayon din niya. sa pagsulti niya, nabuhat ang kalibutan. Nagmando siya o nahimo ang tanan. So kung sa isulti sa ginoo, may tabo yun na. Muna nga i-verbalize na to. Unsa po lang sa saan sa ginoo. Di na nang Di pareha kita sa claim it, name it karun. May mga tao karun, mga kristohanon sila, kuno nga mingon sila nga unsa gani imong i-claim abot yun ang imong kinabuhi kung mo claim ko kutsi karon mo abot yun ang kutsi mo yung helicopter mo abot ng helicopter ingon ba na ang ginoo na kung sa itong gusto yatag niya dili yatag sa ginoo kanato kung gasaad siya di po yatag sa ginoo kanato kung kana magkaguba kanato? to mingon nga kaya ko sa kamilyon ginoo name it Maka-afford bang ginoong mag-atag sa kamilyon? Of course, mag-afford siya kahit siya ang tag-iyas Siya, siya ang tag-iyas sa tibok universo. Pero, ingunana bang atong pag-una-una sa ginoong, atong suguo ng ginoong na gusto ko ni Lord, kahit nagtuo ko mag kanini, ihatag na ito. Ihatag niya yes, sa ato ang atong gusto. Dili. Ihatag sa ginoong ka ang atong panginanglan. ang atong Dili ang atong gusto o kanang mga butang nga dili magaguba sa tung ginabuhi o sumala po sa saad niya so kay saad ang Ginoo sa mga Hudiyo nga magbalik sila sa Yuta sa Judea sa Israel giclaim na ni Jose mo nan iyang gipakita pinagi sa iyang pagclaim jud sa iyang pag-anunsyo nga giingon niya sa before siya namatay og uh, kini parihasa sa atong pagtuo sa kaluwasan sa Roma Jes Jes dinding na pamatuod ang atong tinuray nga pagtuo kay ingon din ni Pablo kay ang tao pakamaturungon sa Dios kun mutuo siya sa kasing-kasing tuo siya sa pangunahan no tuo siya kay Kristo sa kasing-kasing kaya dagan karon mo dili sa kasing-kasing kun -kasing, dili sa pamunaon na man. Okay? Ah, ni. Ah tuod ni Kristo. May Pasko, matay sa pag-Abril sa Semana Santa. Tuod di sa ulo pero wala sa kasing-kasing. So pagtuo man sa kasing-kasing. Ug kun musugilon siya sa iyang pagtuo maluwas siya. Dili ni musugilon to confess aron sa sala no sa adto sa, sa kapaso sa kapari dili ni mao mukonfes siya, mukonfirmar siya nga naa siya pagtuo. Musugilon siya nga naa siya pagtuo. Kaya nga naman, tinuod man nga pagtuo, ang tinuod nga pagtuo, ginakumpirma niya sa yung pagsugilon. Na di man nato ito makita ang kasing-kasing sa tao, pero kung magsulti na ganyan tao, kaya bukita nga, unsang ang yun, nasa kasing-kasing. Kaya, gikan sa kasing-kasing nagagawa sa baba, di ba? Kung confess kita nga atong ginoo, atong yung ginoo, gasugilon kita na naaliktay kaluwasan. Sa so, akong pagtakop niningaood to, ako siguro mahatang nga example katong centurion. Ito bang Romano, no? ng centurion o ka-Roman nga opisyal. Gitawag na nga centurion kaya kanang centurion hindi ka sa pulo nga century. Century. O ka-Gatos, one century. Diba? sa gatos. So kining opisyal sa Roma, doon na siya sa gatos ng mga tao na under sa iya. So ta, dako siya grango. Ang sintor yun, dako grango kay may. Sa gatos siya nasakop ng mga sundalo. Nasakit iyang sulugoon, mingat to siya kay ginong su Kristo. Ingon niya na, uh, ang akong sulugoon, ginong Isus, masakiton. Ayuhas siya. Isulti lang. Hmm. Uh, ingon ni Ginoong Kristo nga okay, matukos sa inyong balay aron na yun. Dili isulti lang Ginoo. Kay ako sa ko ka centurion. Kun unsay akong isulti sa kung sundado, sundon yun yana Tumanon yun Kung Kun imo lang isulti nga maayo nga akong sulugoon, maayo siya karon dayon. Munang gi gi uh, murabag gi sa mga tao no wala ko nakakita o pagtuo sa ining Sinturion. Wala yung pagtuo nga makatumbas sa iyang pagtuo. Kaya nga naman. Pasultiho naman niya si Kriyong Kristo niya. Mauna. That settles it. Kung nung sa'y gisulti ni Kriyong Kristo, mauna niya may tabo. Hmm. So, kung nung sa'y gisulti sa Ginoo, gituhuan nga may tabo. May tabo yun na. Uh mo nang pag-verbalize na to no? mo pag-claim na to nga unsa um, gisulti sa, sa Ginoo na promesa ma experience na to okay pag verbalize nga ang promesa sa Ginoo ma experience na to so dinhi nga uto atong natun-an nga ang pagulagway sa tinuurai o tiunay nga pagtuo diha sa atong pagtuo bisan wa kita kita ya sa to pag sunod bisa kita kasabot dihat satong pag insister pag persist pag antos bisan nga ang atong gibati uh, wala kita nagbati, so sa hi gibati ug ang ikaupat mo niya atong pag verbalize atong pag sulti pag sugilon uh, sa nga tumatuman ang saan sa mino so inat untak nga kini nga mga hulagway o kaugalian o karakteristik sa pagtuo sa Ginoo. mo ni mo pagtuo karon. sa ka ginuman, usa ka tiunay nga pagtuo nga mao niya makapuyo sa uban. Manag kita. Ginoo, salamat sa imong pulong ngini nga udto. ni kini Lord sa among kasing-kasing. Unta -kasing. Ng Ginoo nga kami mutubo sa among pagtuo nga nga mo pagtuo maka-influence maka-impact sa uban Ginoo nga gamito ni mo kami nga uh, tulay, o instrumentos sa panalangin. Kaya ang mong gusto ginoong ang, ang among mga may na panalangin sa so uban. O kung may namatik manini nga uh, atong pagtuon karong ginoong nga uh, wala pa nakadawat ng Ginoos Kristo ang maluluwas na utunta na makita so, sa niya yung Panginang sa so paginulso sa iyong sala. Dawaton si Kristo sa iyong kasikasing ang maluluwas o sa imong giingon ang tanan nga mudawat kay Kristo hatagan ni mukrigahon nga mahimong anak sa Dios imong pasayloon o hatagan ni mong kinabuhi nga tapusan salamat ni sa imong pulong ni ningaudto sa ngalan ni Ginoong sa Kristo nga mo ginoo amen